0600 series of 2017. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na. Kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa gihapon no, ang atong mga kauban din sa estasyon. Si Igsoon o kasamang Danny Luod. O sa technical side, o usab si Igsoon o kasamang Tax Expedito Ilumba. Maayong adlaw o maayong buntag. Maayong adlaw sa Ginoo. Mga Igsoon, no? Kasamang Dan, Igsoon Tax. Usab sa gawas, no? Si Igsoon Rodrigo. O si Igsoon Rinaldo, no? Atong mga kauban sa gawas, kauban na po ang atong sa pagkahigala nga niagyod duol gyud, no? Nagpuyo sa atong istasyon si Igsoon Ilumbaring, no? Maayong adlaw, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kaninyo. Ug usab sa atong mga fans club dinhi sa RMN Dipolog nga maoy nagpa sikat yun pag-ayo sa atong istasyon. Atong mga fans club nga pinanguluhan ni Nanay Corazon Balansag mayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kay nimo sa imong pamilya. Sa atong suki kaayo aning maong istasyon, contributor no si Nanay Bibitano maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kay nimo nay. Of course, dili na tumalimtan, no? Ang nangulog yun dinhi sa atong istasyon sa RMN Dipolog, no? DXDR. Ang atong kasama, no? Edgar Dagumo. Nauban na sa iyang mga kauban, no? Dinhi sa RMN Dipolog. Sila ni Mardy, Elaine, Rogie Monera, o sa pa ba? Pasensya malimtan ng uban. Okay, ang atong pizza karon, no? Pizza 11 sa bulan sa Hunyo tuig 2017. Okay, no, atong iawahin ning ato yung gihinam-hinam yun nga usa ka greeting para gyud karong adlaw. Karong Domingo ha. Sa miaging Domingo ato manggi sa ulog ang pagkatawag yun sa atong simbahan. Ang simbahan Romano Katoliko, no? Ang Pentecost Sunday. Karon na pod ato na pong gisaulog ang itong wa pa kahibalo ha. Atong gisaulog ron ang Dios na gyud. Ang Dios nga naa sa tulo ka persona. Mo nga diha sa Facebook, kung 30 sa Facebook, inyong mabasa diha ang una gyud naa sa akong wall.
sa may akong greeting diha, di ba? Happy Trinity Sunday. Happy Trinity Sunday. Atong gisaulog ron ang Dios gud mismo. Nga anaa sa tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Di fide ni, no? Nga pagtulod-an sa atong simbahan, no? Nga ang Dios anaa sa tulo ka persona. Mao ginay atong pagtulod ang Katoliko, no? Dili ta motuoan ang gitudlo sa uban nga ang Dios kuno naa lang sa usa ka persona, kanang gitawag og Unitarian. Nga ang usa kuno ka Dios naa lang sa usa ka persona. Dili na tinuod. Tungod kay sa unang bahin pa lang sa Biblia, ang Henesis 1:26, nagpahiwatig o gapasabot na nga dili gyud usara ang persona sa usa ka Dios. Naagyoy lain nga kung atong sumadahon tulo gyud ni mao na nga Trinity. Trinity unya lipay ta kay dili man pod tanang nisupak sa tinuo ang Katoliko, nisupak aning Trinity. Kay naaman po'y ni Uyon, pananglit. Ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist. Ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist, muuyon na sila anang ang Diyos anaa sa tulo ka persona. Meaning, ang Diyos adunay tulo ka persona. Dili kay usa lang ang persona, no? Ganang gitawag og Unitarian. Ang pagtuong Katoliko, Trinitarian. Lain po ng oneness. Kanang oneness, ang ilang pagtuo nga ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo usara na ka persona. Kanang oneness. Kana kunong Amahan, Anak ug Espiritu Santo usara kuno na ka persona. Dili lain-lain. Muna sila gitawag og oneness. Murag kung wa kumasayop kanang tinuhuan ni Apollo Kibuloy, kanang naas Davao, oneness na sila. Kung wala ko masayop, kung wala ko malimot, no? Nga ang Diyos para nila usa pod ang persona. Muna gitawag og oneness. Lain po ng kanang gitawag nato og Unitarian. Kanang Unitarian nagtuo og usa ka Dios, pero usa ra pod ang persona. Pero lahi-lahi ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, niya kanang usa ka Dios nga usa ka persona ang Amahan lang. Sa may mga example nagtuo na ato mga igsoong Iglesia ni Cristo. Tuo man na sila ana mo man na ilang pagtulon-an nga ang usa ka Dios, usa ka persona ug mao nang Amahan. Nya way labot si Cristo ana, way labot ang Espiritu Santo ana. Pero nagtuo po sila nga lahi-lahi gyud ang persona sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Murag kung wa ko masayo pod ang ato mga igsuong Muslim, mo po na ilang pagtuo. Mo po na ilang pagtuo nga usa lang ang persona, no, kung wa ko masayop sa Dios. Pero ang atong tinuoang Katoliko sa usa ka Dios adunay tulo gyud ka persona. Dili kay usa lang ang persona. Ang unang bersikulo ana nga atong masabtan nga ingon ana gyud gipasabot kanang Henesis 1:26. Kay sa Henesis 1:26, giisgutan diha, no, sa pagbuhat sa Dios sa tao, nag-ingon siya nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ambot pasabot na siya kauban. Nga parihas po niya magbubuhat. Kay buhaton nato ang tao man sa atong dagway. So more than one person di ay ang Dios. Kaysa paggama niya sa tao, naghisgot naman siya plurality of persons di ay. Mahitungod niya. Na siya kauban. Buhato nato ang tao sama sa atong. Atong means more than one person. Atong dagway. Niya ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, ang ilang reputation, ang ilang pagsupak, ilang isulti, mupadayag sila nga kanang kauban sa Dios dihang gipasabot dili man na kauban niya parehas Dios, kundi kuan man na mga anghel.
Pero sa pagtuong Katoliko, dili na anghel nang gipasabot sa Dios diya sa Henesis 1:26 nga iyang kauban sa paglalang sa tao, sa paglalang sa kalibutan. Nga naman kay ang iyang gipasabot diha nga kauban parehas man niyang magbubuhat. Creator. Ang creator magbubuhat. Moana ka sa Job 33 gitudlo diha nga ang Espiritu Santo gani magbubuhat. Di ba? Niya manhipog ka sa Juan 1:1 ngadto sa 3 ug sa suwat ni Apostol Pablo sa Colosas. Pasabot niya nga gibuhat sa Dios ang kalibutan pinaagi sa iyang bugtog anak. Napagyulaing bersikulo anak nga nagtumbok ni Kristo nga gabuhat sa kalibutan. No, isip Dios po na noon nga usa sa amahan. Di ba? Kanya labaw na ang amahan, creator gyud na. So, gipasabot sa Biblia nga ang amahan creator, ang anak creator, ang Espiritu Santo creator, pero dili sila tulo ka Dios. Di ba? Kay ang pagtuong Katoliko, pagtuong Kristiyano, mutudlo nato nga usara man ang ilang substance, ang ilang kinaiya sa pagka-Diyos, usara lamang na lang sa tulo ka persona. Amahan, anak, ug Espiritu Santo. O gali nga dias bunyag, hisgutan man gyud ang ngalan sa Dios. Nya giingon diha, pagbunyag kamo sa ngalan, denote singularity ba? Sa ngalan, dili mga ngalan. Denote singularity nga usa kay usa ra man gyud ang Dios. Pagbunyag kamo sa ngalan, no? It denotes one. Kay dili man mga ngalan. Yung pagbunyag kamo sa ngalan, pero sa sumpay tulo ka ngalang hisgutan, di ba? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Mo na pasabot anang atong doktrina sa Trinity kini atong gisaulog ron. Ang gihinganlan natong Trinity, ang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Unsa man ang Trinity? Ang Trinity bot pasabot ana tulo kanang three. Kanang niti means one or united o nagkahiusa. Aduna ba'y tulo di as Biblia nga nagkahiusa? Aduna. Alang-alang mo yung ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo wala magkahiusa. Di ba? So kanang hingpit nga panaghiusa sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo mao na ang atong gitawag og Trinity. Di ba? Usa ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa pagbantay sa panon o pag-shepherd sa flock. Di ba? Usa ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa pagka-Dios. Ang ato ra bang mga igsoong Iglesia ni Cristo o mga saksi ni Jehova, dili sila mutuo ana nga usa ang Amahan ug Anak sa pagka-Dios. Kay sa pagbantay sa panon ra kuno sila usa. No, wala tay mabasa sa Biblia nga ang Amahan ug Anak usa lang o nagkahiusa lang diha sa pagbantay sa panon. Atong giusob ang o murag gidoktora nato ang Biblia kung ingon ana ta manudlo, no, kanang mga saksi ni Jehova o Iglesia ni Cristo. Kana kunong giingon ni Kristo sa Juan 10:30 nga ako og ang Amahan usa, ang ilang gitumbok ana nga usa sa pagbantay ra kuno sa panon, only shepherding the flock. Dili na tinuod kay wa gyud tay mabasa sa Biblia nga ang Amahan ug Anak usa lang diha sa pagbantay sa panon. Hinuon usa na. Kay sa pagtuong Katoliko lagi hingpit ang ilang panaghiusa. Sa kinaiya sa pagka-Dios usa. Di ba? Usa. Kinaiya ang ilang pagbantay sa panon usa. Kinaiya sa pagka-Dios usa. Unsa pa may ilang giusahan? Sila pareha sila, usa sila nga nagpanag-iya sa iglesia nga gitukod sa gingherian diri sa yuta. So mao na. Unya daghan mang mga tudling sa Biblia mabasa gyud litra por litra nga Dios si Kristo. Nga alang-alang isalindot na to na ang Espiritu Santo pod. Usa sa logic ana sa simbahang Katoliko ngano nga ang Espiritu Santo Dios tungod kay
kung ingno nato nga ang Espiritu Santo gahom sa Dios o power of God, tuo man pod ang Iglesia ni Cristo ana og saksi ni Jehova nga ang Espiritu Santo gahom sa Dios. Unya, kung dili Dios ang Espiritu Santo, bot ipasabot di ay naa di ay panahon nga walay Espiritu Santo. Kay unsa may Dios, di ba ang Dios way sinugdanan ni katapusan? Na kung ang Espiritu Santo dili Dios ato pa binuhat lang, naa di ay panahon nga walay Espiritu Santo. Di ba? So kung mo tuo ka, muuyon ka nga ang Espiritu Santo naa kanunay way sinugdanan sa to pa Dios. Kay kanang way sinugdanan Dios man na. Di ba? Nasa Salmo 90 bersikulo 1 hangtod sa 2 nga ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Kung ang Espiritu Santo dunay sinugdanan, moingon kag binuhat lang na sinugdanan, diha moyon ko nga ang Espiritu Santo dili Dios. Pero bisag logic lang no, maayong pangisip lang, dili gyud ka makaingon nga ang Espiritu Santo dunay sinugdanan. Ano man? Kay ang Espiritu Santo gahom man ka sa Dios. Gahom man ka sa Dios. Nya moingon ka nga dili Dios ato pa way naay sinugdanan. So wa gyud laing maayong buhaton nato gawas gyud sa pagluhod o pagpailalom gyud sa pagtuong Katoliko nga Dios gyud ang Espiritu Santo. Kay mawala man gyud tas maayong pangisip alang-alang moingon ka nga ang Espiritu Santo dunay sinugdanan. Sa ato pa duna di panahon nga walay gahom ang Dios. Sa dihang wala pa mahimo ang Espiritu Santo. So naa day panahon nga ang Dios walay gahom. Dili na siya matawag og Dios ana kung naay panahon wala siya gahom. Mausa na sa logic sa pagtuong Katoliko. Unya diha pod sa buhat 5 ang Espiritu Santo gibakakan persona ra may bakakan, di ba? Kana usa po nasbut kanang ebidensya po sa Biblia nga persona ang Espiritu Santo. Kinaan po yung mga tao god nga ang ilang pagtuo sa Espiritu Santo gahom lang, dili persona. Dili po na mao, no? Ang Espiritu Santo gahom siya at the same time persona po. Nga naman kay gibakakan god. Di ba? Naabagoy pagkamao nga gibakakan unya dili persona. Di ba? Ikaw bakakan ka, di ba? Persona man ka. Kung ang imong anak mamakak diha nimo, matawag bagog ka og hayop lang, no? Persona gyud ka, no? O ang Espiritu Santo gibakakan unya kung magbaka kuno ka sa Espiritu Santo wala ka na makak sa tao lang kun dili Dios gyud. O mo na nagpasabot po na nga ang Espiritu Santo Dios. Labi na yun ang sa Job 33, basahan na yun ng Job 33. Nalimot ko sa particular verse nga litra por litra yun diha nga ang Espiritu Santo magbubuhat po. Mayong ikag magbubuhat, Dios ra na, di ba? So mao na ang Holy Spirit. Unya, na ay argumento po ang uban, moingon sila nga og Espiritu di ay dili Dios. Yang mga anghel, Espiritu man, Dios na po di ay. Dili, no? Ang anghel o ang Espiritu Santo dili na to mapanag-ing. Although Espiritu ang mga anghel. Nga naman, kay ang mga anghel dunay sinugdanan, kay gibuhat raman sila sa Dios. So ang mga anghel nga Espiritu, Espiritu tuod sila, pero doon naman sila sinugdanan, kay binuhat raman sila sa Dios. So dili sila mo qualify nga makaingon tang Dios po sila. Kay binuhat raman sila. Pero ang pagka-Espiritu sa Espiritu Santo, binuhat ba na? Dili. Kay wa may sinugdanan. Kay kung muingon ka nga ang Espiritu Santo, doon ay sinugdanan, sa to pa, na ay panahon di ay nga ang Diyos way gahom. So kon ang Diyos way sinugdanan, wa po'y katapusan, ang iyang gahom, nga mao ng Espiritu Santo, wa po'y sinugdanan. Logic. Simple raman na, di ba? So, dili na to mapanag-ing ang Espiritu Santo o ang mga Espiritu nga mga anghel. Kaya ang Espiritu nga mga anghel, doon naman sila sinugdanan. Samtang ang Espiritu Santo, walay sinugdanan. Nya, kung maadto punta ni Kristo. Si Kristo, dili na siya
kuan kanang tupong. O, di ba? Dili na tupong sa amahan kay niingon si Kristo diha sa Juan 14:28, ang amahan labaw kay kaniya. Di ba? Usama na sa gamiton nga pagsupak sa saksi ni Uba o Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Nga sayop kuno ng doktrina sa Trinity kay sa Trinity kuno sa pagka-Dios ang amahan, anak ug Espiritu Santo tupong kay usaman way labaw. Nya mingon sila sayop ng doktrina ninyo sa Trinity kay si Kristo klaro kayo ni angkon. Nanudlo nga labaw ang amahan kay kaniya. Unsa may tubag Katoliko ana? Simple ra man kayo tubag Katoliko ana. Timan ana to nga sa pagka-Dios ni Kristo nga usa sa amahan, mao na kinaiya nga kinalabaw o kinalabuan sa tanan. Kanang pagka-Dios niya ba nga usa sa amahan. Unya, wala man gud siya nagpermanente nga maora na iyang kinaiya. Doon naman gud kinaiya niya nga nadugang nga makaingon tang maotoy ubos. Unsa man ang iyang pagkatao. Di ba? Basahan ninyo ang Pilipos 2:6-9. Nga bisan Dios siya pero wala siya mag-isip ingon nga Dios. Wala pa siya magpahambog-hambog nga Dios siya, bisan Dios siya. Nagpaubos siya ingon nga tao. So ang gipasabot diha nga ubos nga kinaiya ni Kristo ang iyang pagkatao, dili ang iyang pagka-Dios. Kay lahi man ang iyang pagka-Dios ug pagkatao. Parehas ragon na sa usa ka, for example, maestro. Eskwela ka dayon ang imong kurso teaching. Dayon na maestro gyud ka. Dayon pag maestro nimo naghinahinay pug ang eskwela og abuga siya. Dayon nahimo pug ang abogado. Asa may labaw diha nga kanang ingon talang title nimo, ang imong pagka-maestro o ang imong pagka-abogado. Mas labaw gyud ang imong pagka-abogado. Labi nag mapresidente ka. Di ba? So, mao na kay si Kristo, Juan 1:14, Dios man nga nagpakatao, klaro na kay bisan pag way bersikulo, no? Maklaro na nato nga ang ubos ni Kristo nga kinaiya mao kanang iyang pagkatao. Og sa relationship, mayong kag sa pamilya doon na may hierarchy. Di ba? Doon na ba'y kana bang sa manang mura man nag organisasyon pod nga naay labaw, din apoy sunod sa labaw, na ba para sa atong local government diri sa Dipolog, City of Dipolog. Ang kinalabuan mayor. Then sunod din tong vice. Sunod na din tong mga councilors. Ubos na po tong mga kapitan. Pero naagay labaw. Di ba? So, kung maghisgot po tag kinaiya ni Kristo duha man, pagka Dios nga usa sa amahan, sumo ng tupong kay usagod. Usa sa amahan. Pero ang iyang kinaiya sa pagkatao, mao'y ubos. O sa pamilya pod, mas labaw ang amahan kaysa anak. So, isip anak pod, iyang relasyon isip anak, ubos gyud na sa amahan. Kay labaw man gyud authority ang amahan kaysa anak. Pero naapoy mga bahin sa Biblia nga isip Dios, si Kristo mahimong ilhon po nato nga amahan. Di ba? Nga naman, kay diya sa Isaiah 9:6. Si Kristo sanglit Dios, pwede po nato amahan nga way katapusan. Tawgon og amahan nga way katapusan. Pero sa relationship sa Trinity, sa pamilya sa Dios, kung muingon ka atong tumbukon ang pagkaanak ni Kristo, nga muhangad siya siyang amahan, ubos po siya sa amahan. Di ba? Isip anak, ubos siya sa amahan. Di ba? Kaya mas taas man gitong amahan. Pero kung maghisgot ng kinaiya, mas labaw yun ang kinaiya sa pagka-Diyos. Di ba? Pagka-Diyos ni Kristo. Kaya ang iyang pagkatao ubos lang. O iya pong pagkaanak. Kaya kung maingon po tag pagkaanak ni Kristo, niya, igsuon na to siya. Di ba? Isip anak sa amahan si Kristo, mahimong ingno na to nga si Kristo igsuon na to. Maguwang na to siya. Ilho na to siyang maguwang. Di ba? Pero isip po Dios, pwede po siya na to tawgon og amahan. Pero lahi ang persona gyud sa amahan gyud po niya, di ba? Kay klaro man sa Mateo 3 nga lahi ang amahan, anak ug Espiritu Santo. Sa Mateo 28:19-20 gi pasabot pod nga lahi ang persona sa amahan, anak ug Espiritu Santo. Pero sa kinaiya sa pagka-Dios usa sila. So way labaw, walay kanang ingnon talang ingon ta kay basta usa gani tupong gila. Dili pa gali unta nimo tawgo na og pulong kanang tupong.
o unsa ni kay mayong kag usa-usaman. Kay kinaiya man na gud sa Dios nga usa. Okay, sa Biblia wa man gyud pagtulon-an nga tulo ang Dios. Oh. Daghan more than one. Usa ra gyud na ang Dios lamang naa sa tulo ka persona. Okay, no, mga tinahod nga tigpaminaw, ato yung bantayan ha, usa sa ilhanan yun nga ang atong pagtuo ni Simang nata. Mo ni bantayanan yun nato. Usa sa ilhanan nga magtumbok nato, magpaila gani nga ni Simang na ang atong tinuhuan, wa na masubay sa husto. Kung mo claim gani ta, moingon gani ta nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo wala na kapadayon kay nagtudlo nagdi mao. Gitawag na nilag na apostata o tibuok nga natalikod. Nganong muingon man ko ana, unsa man nato pag-justify ana? Ngano man? Ako gining ipahimug tungod kay ato kong gisaulog ron ang Dios nga naa sa tulo ka persona. Nga which is very very important kining Holy Spirit nga maoy gagiya sa iglesyang gitukod ni Kristo. Iglesia nga iyang gitukod. Si Kristo kung muingon ta nga dili masayop sa pagpanudlo, unya ang Amahan dili masayop sa pagpanudlo. Unya kining Espiritu Santo dili pod masayop sa pagpanudlo kay Dios God. Di ba? So kung muuyon ka nga Dios ang Espiritu Santo ug muuyon pug ka nga ang Espiritu Santo dili masayop sa pagpanudlo o paggiya, sa ato pa, kung kining Espiritu Santo mugiya sa iyang iglesia o sa iglesyang gitukod ni Kristo, dili po siya masayop. Muna kanang gitawag og infallibility of the church when it comes to faith and morals. Maghisgot na og tuluhuan og pamatasan, dili gid masayop ang simbahan ana. Ngano man, Holy Spirit man silbing ulo o kana bang gagiya. Gipangayo guna ni Kristo. Unsa may hinungdan nga sawa pa si Kristo mubalik sa langit, katubang wa pa mahuman ng iyang misyon diri sa yuta. Di ba pangayo niya daan ang Holy Spirit sa Amahan nga ipadala nga kung wala na siya diri, magpili man tuod siya mga opisyalis pod mo na mga apostol. Unya gihimo niyang tinugyanan si Yahweh si Pedro, meaning siya may pinaka-chief sa tupa Chief Justice. Pero dili pa naigo kung pasagdan ra pud sila, nagtukod siya, gapili siya mga opisyalis, mao na mga apostol, then si Pedro mo gitugyanan si Yahweh, meaning siya may silbing executive, minister o pope. Nya dili pa pud naigo kung pasagdan ra pud ni Kristo nga sila ray iyarang isalig sa tawhanong galamhan sa mga apostol. Huna aragod kung isalig lang ni Kristo ang pagpadagan o ang pagpanudlo sa iyang simbahan sa tawhanong galamhan lang sa mga apostol, sigurado yung masipyat sayop. Maklaro naman gali, personally si Pedro na sayop. Gitawag man gaito siya one time ni Kristo og Satanas, katong yung siya pahawa Satanas kay nakapamulong siya og di mao. Dayon iya pong gilimod si Kristo, di ba? Sipyat personal si Pedro. Nakasukan pod gani siya ni Pablo. Di ba? Hinuon, misunderstanding lang tong ikasukan siyang Pablo kay katong kaso sa Galacia nga ikasukan siyang Pablo, strategy man gusto ni Pedro pag alam-alam sa mga Hudeyo. Sakto ra iyang gibuhat pero iya siyang gibiyaan kay
hadlok siya mga suko mga Hudiyo. Oh, strategy to niya pag alam-alang pa mga Hudiyo. Pero wala lang ka Atix Pablo ba? Mo nang yang nakasukan si Pedro. Pero otro man po na si Pablo, iya man po nang gigamit ng strategy ni Pedro. Nasa 1 Corinto 9:22 katong niingon siya sa mga Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ako. Di ba? Para lang makabig ko niya mga Hudiyo kay lisod manggugulpihon. Di ba? Para saan ang kuan? Mo na ka sa laing dapit din lahi pod ilang religion diha. Alang-alang gulpihon nimo na undangin na inyo kay di na mao. Oh, kini amo may insakto. Ayaw ana kay ayaw gulpihaw pagay na sila kasabot sa imong pagtuo ba sig nagtuo na silang sayop ng imo nya imo yung pugson nga ali mo diri na mo. Di na mayo, oh. Okay, mahimo pagaling buhaton niya mo respetuhi. Apil dia. Kay og pataka-taka kag panudlo dia undangin na inyo kay amo may insakto. Nya makasabot pag kuna dayon. Oh, mag-away lang mo diha. Di ba? Mao na nga ayaw ipugos mo na kung mahimo gani ay lang sa hisgutin ng inyong kuan kung lisod pa nimo tudluan. So ang importante diha inyong friendship. Ma-develop inyong friendship hangtod nga magpaminaway na din mong duha. Magpaminaway na din mo ayaw gulpiha. So mao po na hinungdan gani nga sa bag-o ang iglesia nutukod ni Kristo. Doon na naman to'y usbon unta. Gihinahinay na pag-usap para saan ang tuli undangan na kaysa New Covenant bunyag na po dato. Oh, nailisdan man gito. Pero kanang pag-ilis tanan, transition time between Old Covenant ug New Covenant hinay-hinay na dili na automatic. Ano man? Kay bisag nanudlo na ang Dios nga ayo nag-isipang mahugaw kadtong giisip nga mahugaw sa una para nang baboy isdang walay himbis. O ana mo na nga sa atong pagtuorong Katoliko dili na siya apil sa atong pagtulon ang Kristiyano. Kay ingon si Pablo mga seremonyal na ang gitapos ni Kristo sa krus mo na mga Kristiyano dili obligado mo sunod anang kosher law nang tulumanon mahitungod sa kalanon. Pero dili man lagi automatic nga mawala dayon tanan ng Jewish custom nya labi pod to respect the religion of the Jews nya pod mga Hudiyo man pod kasagaran to mga apostol mga Hudiyo man to sila si Kristo gani Hudiyo. Muna nga, sa bag-o pa ang simbahan, wala pa po dahil gihurot nilag wala itong mga Jewish practice. Muna si Kristo, balik-balik sa adlong Sabado. Dayon, pista gani, tambong si Kristo, sigig pista sa mga Hudiyo, di ba? Nga, kanang pista gani, paundangan naman na. Ingon ni Pablo, atong pista noon sa daan. Dili nang pista na to sa Katoliko nga bag-o. Lahi na. Kay, naaman po gahom ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga maghimo og bag-ong pista. Oh, kay, wala man po gibawal sa New Covenant ng magsaulog ta. Nga doon natin kasaulugan. Nasa 1 Corinto 5:8. Pero gipasabot ni Pablo nga kung magsaulog ta o kasaulugan kanang nag-focus o nagtumong sa kabalaan kana bang kaputli. Basahan ko ninyo ng 1 Corinto 5:8 nga sa ulugo ng mensahe sa kaputli. Sa ito pa kabalaan kay kanang kaputli kabalaan man. Nya mohaom nang atong mga pista karon nga bag-ong gipanggama. Nga nang pista sa mga santos sama ni pista alang ni San Antonio, pista alang ni San Vicente. Kanang pagsaulog natong pista sa mga santos, kaputli man ang gitumong ana. Nganong gasaulog man ta sa kabalaan o kaputli ni kuan ni San Vicente o ni San Antonio. O bisan kinsang santos. Kay mo na gusto ni Pablo nga sa ulugo na to kanang kaputli, kabalaan. Pero di malas lang po ning daghan Katoliko nga kung magpista gani, maghubog-hubog, ana das kalingawan nga agoy, murag nagpagano, murag mawala na atong essence of tinuod ba nga pagsaulog. Dili pod noon tanan. Kay kadaot pod aning uban nga labi nang kusog kay mo sa West Katoliko, lahapon nila tanang mga Katoliko. Kita sila dito Katolikong gahubog-hubog, nakikigsumbagay dito. Mingon na ilajeng general nga tanang Katoliko yun ana, ayaw makasabi po ta na. No? Nganong ato mang ipasangil sa tinuhuang Katoliko tibuok na nga supak manggali na sa pagtuong Katoliko ng hubog-hubog. Di ba? O manggali nga mga pare usahay mo hatag nalang disiplina nga bawal di siya mumisa kung pabayli diha kay baili diha mo gud makita ng mga dili maayo gud sa pagsaulog.
tubang nga hubog, na inuminom, gibawal na lang kay parang paningkamutan nga malimpyo unta atong pagsaulog sa pista kay kanagong pista nato sa mga santos kaputli mo gipahimog atan diha. Kay kini mga santos angay na pasidunggan kay dili lalim ng magsantos. Di ba? Mga tinawod nga tigpaminaw. Ato po nang i-explicar ha kay mingon sila nga dili man na tinuod ng Katoliko si Piat man na kay kanang dugo lang anong ipakaon naman na nga sa Council of Jerusalem ibawal man gihapon na tinuod man na sa explanation nga Katoliko sa Council of Jerusalem giapil pa ng ubang kustombre sa Hudeyo kaysa pagtuo laging Katoliko barugan ng Katoliko wala gihurot dayon sa bag-o pa ang simbahan ug wala kay gani si Kristo gani sigig tambong og pista sa mga Hudeyo sigig tambong anang Sabado sa mga Hudeyo kay dili man na mahurot og ka wala tanan hinahinay man na labi na sa bag-o pa gyud pero mga later councils mga musunod nga mga konsilyo maklaro na pares anang kuan kanus amang yun nahingpit ng pag-abrogate anang seremonyalo nga dili magkaog dugo sa Council of Florence. Basa mo kanang dokumentong Katoliko, Council of Florence. Nga gi-abrogate na kay disciplinary law man na. Disciplinary law can be changed. Gawasan ng mga divine ug natural law dili na pwede mausob para sa anang bawal ng panapaw. Bawal yun na hangtod sa hangtod. Natural law man na. Bawal ng contraception. Natural law gyapon na. Mo nang gibawal gyapon na sa Katoliko, pero giusob na sa Protestante. Okay na nila na, no? Yang daghan na bang ganahan anak, kay ganahan po sila. Mao na. Kanang dili mangawat, kanang corruption, although dili na mabasa litra po litras Biblia, kanang pulong corruption, nakahinumdum ko sa kakomentarista. Ang Amerikano man kuno ga-invento na kanang corruption, English word mong kuno na niya, ginsa man ang English, ba iyaman sa mga Amerikano, mga Amerikano kuno ga-invento ng corruption. Dili pa siya wala na ha. Kanang corruption dugay na wa pay Amerikano. Ang termino lang ba, ang pulong lang nga lahi, corruption, mahimong sila mo ga-invento. Plus ba nang pagkalukop sa tibuok kalibutan sa simbahan gitukod ni Kristo, pagbuot mo na ni Kristo nga mahimong pang tibuok kalibutan ng iyang iglesia. Pero gigam-an na ni Obispo Ignacio og pulong Katoliko, pero sa uban pong mga historian moingon sila nga dili man siguro si Ignacio may nag-una ana. Naanay nakahisgot ana kay si Kristo sige nag-ingon nga kining akong iglesia pang tibuok kalibutan. Para sa tanan, dili lang kay para sa mga Hudiyo. So probably naanay mga Kristiyano pod nga naghuna-huna nga Katoliko o pang tibuok kalibutan gyud ang iglesyang gitukod ni Kristo. Pero wa lang sila nagsulat-sulat. Nagkataon nga si Obispo Ignacio lay nakasulat. Mao na nga sa iyang basahon unang nakita ng pulong Katoliko. Pero ang buot pasabot ana wa pa si Ignacio naana ka ng pagkalukop sa tibuok kalibutan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Una nga, ningon to si katong pare ba nga si Edward Taylor nga, si Obispo Ignacio kuno yung ga-invento anang pulong Katoliko. Kaysa iyagong pagbasa, sa sulat raman ni Obispo Ignacio, nakita na niya, munang nakaingon siya, invento na ni Ignacio. Pero sa ubang mga historian pod, basin biyag dili pod, kay walang masulat. Kay lagmit sa logic, posible nga, makalitok bagod si Ignacio ana kung wa pud siya gibasihan, di ba? Problem nalitok na niya na siya gibasihan. Ni ako moingon mo din ko gibasihan ni Ignacio ana katug yung gipamulong ni Kristo sa Marcos 11:17. Unsa man ang Marcos 11:17 katubang ningon si Kristo di ba nasuwat man na nga akong balay pagahinganlan o pagatawgon kini balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. O alang sa tanang kanasuran. Sa man alang sa tanang kanasuran? Universal.
Niya sa kombinasyon sa Griego nagkinat sila mo na Katolika o Catholic. Kung in Englisson pod nga murag Latin pod, murag Griego pod. Di ba? Dili man bawal ang translation, di ba? Awahi lang siya nagami og termino nga kana bang Katolik. Pero ang iyang tukbang ana daanan na anas unahon na si Kristo kay gusto gon niyang ipalukop sa tibuok kalibutan ng iyang iglesia. Na nya nahinumdum no nga nganong paborito nato ng description nga Katoliko tungod kay mao na gusto ni Kristo. Kay kanang moingon tag Church of Christ o Iglesia ni Kristo na Iglesia sa Dios. Mga sulat mo na ni Pablo tinuod man pod. Pero kanang gikan gyud sa baba ni Kristo kanang Marcos 11:17. Kanang mangutana ba tabik og si Kristo gyud dili kay si Pablo lang, dili lang kay si Pedro. Kanang si Kristo gyud, kanang siya gyud may namulong unsa may gusto niya itawag sa iyang iglesia. O ang iyang balay. Di ba kanang sa Marcos 11:17. Ay nay. Si Nanay Corazon diring nagbabay nako. Sa mukon mo kunin mo nay. Unya nanay. Bitaw, salamat kay nay. So mao na ngano nga Catholic nga ang description nga mao gyud ato gyung gamit-gamiton nga description kay mao na gusto ni Kristo. Marcos 11:17 di ba nasuwat man na nga akong balay pagahinganlan gani pagatawgon kinig balay sa pagampo o katawhan sa pagampo. Okay, kay kanang balay god og katawhan o iglesia interchangeable ba na sa 1 Timoteo 3:15 nga ang balay sa Dios gitawag og katawhan sa Dios o iglesia o sa Dios. Salamat kay manager. Mao na logic sa Katoliko. Ngano man gyud mga Katoliko paborito man yun ng Katoliko dili man ngalan ni Kristo. Mismo si Kristo may nag-ingon ana, wala siya maingon nga kining akong pundok hanganli ni sa kungalan. Ang giingon ni Kristo nga itawag sa balay o katawhan niya kanang alang sa tanang kalibutan. Unsa man ang alang sa tibuok kalibutan, unsa may in English ana, universal o Catholic. Ngano nga gusto si Kristo anang description nga Catholic o para sa tibuok kalibutan kay maunay kalahian numero 1 nga kalahian sa daan nga covenant religion og sa bag-o kay ang daang religion para ra sa mga Hudiyo way labot ang mga Hintil. Mao na nga mga Hudiyo ra mo nang gitawag og Jewish religion, tinuhuan sa mga Hudiyo. Pero dili pa na mao unang ang pana sa katawhan sa Dios kay ang fulfillment ang katumanan inig abot ni Kristo ipalukop na sa tibuok kalibutan. Mao na nga ang New Covenant religion pang tibuok kalibutan sa laing pagkaistorya Catholic o universal. Mao na nga sakto nang gibutang sa Grolier, di ba? Kana sa Grolier nga ang gitukod ni Kristo Catholic. Yan arabay mo challenge anang Grolier, no? Kanang ubang gabasa-basa, mingon sila sayop ng Grolier. Unsay sayop? Sa may mas bright kanang Grolier o kamo? Nga kanang Grolier baling research ana. Di ba? Mga tinawad nga ting paminaw. Asa may mas bright ka ng Grolier o ikaw ron dia? Nya, maupod sa International Encyclopedia, mao gyapon pasanginlan gatukod sa Katoliko si Kristo. Daghang description ng iglesia, lain-laing tawag. Usa pa galis tawag ana kanang gilitok ni Pedro diha sa 1 Pedro 9. 1 Pedro 9 nga gitawag niya pinili nga katawhan o chosen people o piniling nasod.
Mao ni gigamit po ning ngalana sa atong mga igsoon kanang natukod ni atong 1957 mga amigo man nato na kanang mga membro sa piniling nasod. Kay ang katawhan ni Kristo daghang description. Pres ba nako ba hinuon tulo ra ako akong description bisag usar ako katawo, Bobby, Silbert, Veritas, pero di ko tulo katawo usar ako. Ingon na pod ang simbahan gitukod ni Kristo. Daghang description. Actually, daghan dili lang ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, agamay ra na. Kana lang gi-opisyal. Uniformity kana lang Roman Catholic Church, pero ugbot na hunaon daghang kay description dili lang kay kana. O sa description is iglesias mga hintil. Okay, na may hintil na kabig. Nganong na-describe siyang Roman kay ang sentro Roma na kay naa sa Mateo 21:43 nga ang gingharian ko no gipasabot diha nga ibalhin ang sentro, ibalhin sa laing lugar. Kay dito sa Jerusalem wa man siya mahimot kay daghamang supakiro. Nya unsa man ang dapita? Ingon si Pablo ba na buhat 2:39 o si Lucas ba na? Kaya niingon siya layo na siya sa Jerusalem. Unya 22-21 sa buhat ang nanimuyuan ng lugar nga balhinan sa sentro. Kuan ko no mga hintil. Sa to pa lugar sa mga hintil takdo gyud Roma kay lugar mas mga hintil. Unya unsaon na to pag sigurong Roma gyud buhat 23:11 nga kanang Jerusalem giparallel sa Roma. Ang Roma giparallel sa Jerusalem. Musa may mabasa diha sa buhat 23:11. Ingon si Kristo ngadto ni Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Di ba? Roma ang gusto ni Kristo diya ibalhinan sa sentro, dili Pilipinas. Unya nahitabo pag gina sa Roma. Basaha Roma 1:6 ngadto sa 8. Roma 1:6 ngadto sa 8. Say mabasa diya. Ari ko na lang kamo na lang siguro basa, basahan pa nako. Okay, basahan na to. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios, dili Pilipinas dili Amerika. Di ba ang sentro sa Adventist na sa Amerika kay diha man na nasugdi ni Ellen White. Then sa Iglesia ni Cristo po, ang ilang sentro sa Pilipinas kay naman ilang sentral diha, dili po na nagtukod. Dili po na natukod ang Iglesia ni Cristo. Muna kung asa gali nagsugod lang bit duha dito ang sentro. Ang iglesyang gitukod ni Kristo, sentro naon ta sa Jerusalem pero gusto niyang ibalhin sa mga sitas nga ato nang gibasa o atong gikutlo. Roma buhat 23:11 ang gipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro. Ya natuman magi sa Roma. Natuman aniya basahon na to Roma 1:6 ngadto sa 8. Lakip kamo nga ana sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo busa gisulatan ko kabong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya og kalinaw sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan diha sa Roma kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Sa laing pagkaistorya kay ni Katoliko ang inyong pagtuo sa tibuok kalibutan. Okay mo man tibuok kalibutan, universal, Catholic. Giawat-awat manggali ni Ilusuriano. Di ba kanang yang iglesia gitawag niya Iglesia sa Dios International. Sama ng international, di ba synonymous na sa pulong universal o Catholic? Okay, wa naman tayo igong panahon no, mga tinahod nga tigpaminaw, pasensya, daghan pa unta akong hisgutan sa sunod Domingo na lang pud pohon.
By the way, no, karong hapon sa tulumanon sa sangka sa katarungan, doon na tayo tubangon nga usa ka friendly debate between tali nako, no, ni Veritas og sa atong higala sa pinilig nasod nga si Brad Douglas Arocha, no. So atangin ninyo unyang hapon sa sangka sa katarungan among friendly, no, inabigo nga debate, no, sa alauna sa hapon, no, mga tama na alas 2:30 siguro. Okay, wala naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinaguan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igala sa technical side Dani Luhudog Taxi Ilumba, usab sa atong manager nga ni Agyo diri sa estasyon, Edgar Dagumo, sa atong mga guard sa gawas, hangtod sunod Domingo pohon sa amang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Kung mubalhin sa face ang imong gihaon usahay na ay biling sabon. Mag-joy! Sa Joy Tangtang ang sibo, walay biling sabon ning anong musuway paguban sa Joy Tingkaon mas lingaw. Sa Joy! Sa bata, bisang katutak. Sa Joy, tanggal ang sebo at wala pang tinang sabon. Bakit ka pa susubok ng